Gabi sa tanan, no? Ako si Lieutenant Colonel Edgar Dubahan, Officer in Charge sa Tagum City Police Station. So ako lang iklaro ang tinuod nga nahitabo nahitungod sa viral nga Facebook post. Sa alas 4:17 sa hapon, ang Tagum City Police Station nakadawat og impormasyon gikan sa usa ka concerned citizen nga dunay nagpadayon nga alleged drug race sa may Orchard Bypass Road, Tagum City. Tungod nini ang radio operator diha dayon nagpahigayon og police response pinagi sa padala sa mga personay sa Mobile Patrol 1 ug motor cops ngadto sa maong lugar. Pag-abot sa mga kapulisan, ilang na-hold ang pipila ka mga individual nga gingong nalambigit sa maong alleged drug race. Samtang gihimo ang pag-interview o pag-imbestiga sa mga na-hold, adunay usa ka mga bystander nga misagol o misulod sa proseso sa investigasyon. Gibadlong siya sa mga kapulisan aron dili mabalda sa opisyal nga pagpatuman sa ilang katungdanan. Apan misukol kini pinaagi sa pagtubag-tubag ug miingon, wa ko mahadlok ninyo mga pulisa mo. Sa dihang giduulan siya sa usa ka pulis aron pakalmahon og pahimangnuan, gitulak niini ang maong pulis. Tungod nini, giaresto siya sa mga pulis alang sa hustong legal nga proseso. Atol sa pagdakop, misukol pa siya maong gikinahanglan ang tabang sa ubang kapulisan aron mapungan siya o balikayan ang iyang pag-ikyas. Kabahin sa caption sa viral nga Facebook post nga nag-ingon nga gikulata ang maong lalaki. Among giklaro nga walay nahitabo nga pagpangulata ang mga kapulisan mituman lamang sa ilang katungdanan ug migamit sa kinahanglang pamaagi aron mapugnan ang maong individual tungod sa iyang pagsukol o aron dili siya makasibat. Ang Tagum City Police Station nagpabiling nga komitado sa pagpatuman sa balawon uban sa pagrespeto sa tawhanong katungod o pagsunod sa mga umiiral na polisiya o pamaagi sa Philippine National Police.